Hello guys. To. Ikaw magalit ka Sumi. Sumi. To bang. Dito tugnaw na gid guys. Adi pa jud di na jud video tugnaw na gid guys. So, mga suot pa mo guys. Ito magtadaan. Kurang bata oh. Antaron. Demo. Guritin yung bata mo. Wah, apit dud. Tingnan ng train. Nak, gunit na kayo, madagma nak. Ako ang tig-video ninyo, mga bago daw mga. Sa to, nasa mabot ito mang? Ha? 30 minutes? Kalayo pa to eh. Bala no, lako lang daw. Ha? Bala lang daw, layo sa lako lang daw. Anak. Tugnaw po yung kayo. Masih ada shortcut dari ini bike datin kami diri tagi. Ini bike ba. Ngita yu atay suga dalan mang. Suga ba? Diri ka dapat Asa bibi, kita bibi sa kung ano, video oh. Hindi ka makita sa YouTube. Sa bibi Yumi. Oh, hello guys na baby. Be, hello guys na be. Hello guys. Sa? Ikan guys nino. Samoy no? Amping ah. ito yung madagma ko radyo ko ligid ba. Nagliso na siya glaka. Hello guys. Oh, hello guys. Sa? Welcome guys. Welcome guys. Hello guys, welcome. Hello guys. Welcome guys. Welcome guys. Bibi, di makita bibi. Dapat dito ka ulahay ka eh. Iwit nang ka. Paiwit ka, di ka makita. Huwag kayo ng mundra. Lako ba din? Ay, di makita. Ninja assassin. Sumi. Sumi. Paano ni mo ito sa taas nak? Paano mo ito nako? Iba na dito pagkaan eh. Pwede ba na ako dito? Burger na chicken. Nam si ramen dito mang? Kanon? Kanon. Ako kay burger chicken kanon. Kapag may burger nga dala chicken? Oh, dadula ko sila oh. Marot ang burger ha? Oh, dadula sila oh. Marot lagi na. Isma lang akong rice. Small yung rice. Bante-bante mo sa likod kay bisig na bike. Bike? Oh. Kiyumi, mabro kita Kiyumi bibi. Artura bibi. Dagan ng bibi. Hello guys. Hindi kay chicken lang ayan. Ang sarap chicken tik atong nice. Pag una-una bi kay di ka makita bi. Una-una ka di ka makita sa ay tanaw. Isud lagi na lakaw bibi. Wag itugnaw Yumi. Atik tugnaw mi ganina lagi sa school nga nag-inner pa ka. Ha? Tugnaw? Tugnaw do bibi na mo guys. Tugnaw ka bi? Oh, ako rugo. Kurug. Padung dito gutom. Pag abot to busog.
Pag uli, gutom na po, kahilis, baktas. Ala, di na takaagid eh, kay close na ang dalan. No? Bahala na. Ano daw? Bahala na. Bahala. Bahala na. No? Tabangin na mo mga sulat atong konti ha. Nasa assignment? Dili kang silang graduation ang dapit naman god. Oo. Na kailangan magsulat na sila ng 50 words Ha? ng sa tibok sa tibok. Utama pila sila sa books, book ba? Naman si Yumi ano, di ba? Sa una na ano. Asa to yung mga anak? Gisip ito na. 52 words daw. Ha? Tabok ta. Wala na train, no? Wala na daw train, guys. Wala na train. So, tabok na ta, no? Okay kayo, Bino? Pagkilo, guys. Hello guys, wala natin yan. Wala na daw train, guys. Tabok na daw, baby. Wala natin. Straight. Bila na na towards. 1. Tunga. 1. 2. Kay. Ang sakit itong timsong, B? Honey, I love hotel. Oh. Honey, I love hotel. Honey, my love, so sweet. Honey. I love hotel. Gihangag. Gihangag. Gihangag ang baby, guys. My kublo is. Ano naman ring pa ni Kiwi. Finger is. Ate, dapat na natin. Ate, saba daw di ate. Dapat na dagan. Kiwi. Ate ya. Ata agi mang, mutabok ta? Oh, Pamantay mo dun. diri ka. Ay, bubuy ang brother. Kaya ko. Honey, my love, Dapat mga saints. so sweet. Ano ba? Mag-present niya ba? Walang ibang mahal kundi ikaw lamang. Natabi, ginabi. Sabihin mo sa akin, ako'y mahal mo rin. Mahal kita, yan ay totoo. Honey, I love hotel. Honey, I love hotel. Ay, very good. Honey, I love hotel. Oh, okay, ditay. Unsa? Baby, atin, lapunin. Oh, Unsa bi? baby, atin, lapunin. Oh, okay, ditay. Baby, atin, lapunin. Ay lang, dagan no, run lang. Ha? Lugay ka sila mami ba? No? Ah, baby. Baby. Lugay sila mami. Dagan, may kuruma oh. Wala may kuruma si mami no? Daddy no? Baktos ng bibi. Ikaw po. Wala kuruma.
guys. Nagkaapoy na daw siya guys. Kaapoy ko guys. Ano to? Tapi guys. Welcome guys. Welcome guys. Kaapoy na siya guys. Loy baby, kapoy. Tagsara man ka makagawas no? Tagsara ka kalaag no? Honey. My love, so sweet. Honey. Dagan bi. Dagan. Unsa to kanta niyo? Kapoy, kapoy guys. Ina. Guys, ikam guys. No guys. No guys. Ikam guys. No guys. Ay, labot niya. Gay, isa dagan. Ay, dagan. Unsay magkaunon dito, be? Ah, sila mami. Oh, wala sila mami. Ah, mami. 11? Walang ibang mahal, hindi ikaw lamang. Sabihin mo sa'kin, ako'y mahal mo rin. Mahal kita at yan ay totoo. Honey, my love, so sweet. Honey. Harap. Dek! Hangak ko guys. Kapoy ko guys. Ina daw. Happy ka guys. Ay, ikaw ba? Ikaw. Kapoy ko guys. Happy ko guys. Ikam guys. Nuno guys. Hello guys. Kapoy ko guys. Ano to? Ano to? Happy ko guys. Kapoy daw akong baby guys. Ay. Looy. Baktas ng baby na mo guys. Kapoy siya guys. Ah, manay kapoy nga mo jump pa magani ka. Yung ka kapoy ka. Lagi yung staff yung init. Hindi mabalat yung staff. Pero kasama yung asa? School? Ay, yung school?